Kaon ako. Kuyog na punta no. Kuyog na, Kailang. Kadali lang oh. Mamud ko ka-intro no. What's up mga kailong? Come back here again with another video na po. So karon dili ko mag-intro sa kasada kay sig Iligsan to ano. Time check is launa na pa karon. Dos na. Ay, alas 2 na. Alapit alas 3. So gikan ko dito sa elementary school kay gipicturean ako kung manghod niya attend siya sa yung recognition day. Tapos karon sabay na pod min chamber kay mamayot daw mi. Dili char lang. Dito mag-shoot na mi siya ang friend lang jud ba di ay? Baka naman. Baka naman friend. So karon kay manakay na mi kay medyo layo-layo pa tong kanukutan. Oh, layo pa man to, di ba? So, Sa Esmeralda. Oh, sa Esmeralda. Pero dili na mo tudloy, sa ilang balay doon pala niya, ilogon pala niya sa mga. Sir lang. Ikaw manakay sa amin kay Otto. Iskyaw. So karon kay nami diri sa Esmeralda Homes. Ignore mo niya kung naana mo ang subject. Yes. Let's go. Te, pwede mangutahan natin. Namo gumigi pangita, te ba? Yan di offline mo siya. Kaila ka ane, te. Familiar. Taga Santo Niño siya nag-eskwela, te. Taga diri doon na. Oh, taga diri ah. Mo gani asa man maglang. But diri dapit na. Bulhog, ganun wala man mo gipangutahan na. Ana isino dapit na. Karpi ka. Ang ingon yang gingon, diri ada dapit sa gym. Oh, nara to dali. Dili daw kanukutan. Ah, signara rin ang mga balay-balay diri oh. Kanukutan daw. Bantay ka ha, basig wala rin magipangutahan nagkanukutan ah. Kaya siya anak na may tagasa siya. Kanukutan na siya ikaw. I-chat. Sige. Unsay maingon nimo nga ay kanang nana daw ang iyahang gipaabot. Unsay maingon nimo lagi kulbaan siya gikulbaan. Ha unya na gikulbaan siya. Manay na ni Chamer basta makulbaan. Amang na. Lulululululul. Ha? Sige daw, isang dalaga Pilipina. May nakita ko. Ako sa Ha? Sure na dyan balik ka. Ay, ikaw si Hannah. Ay, kanang Charles de Aiko. Ikaw, kinsa man ka? Cham-cham. Hoy, gilo mo noon sa wala mo nagkaila. Dapat ilaila mo sa. Jamming. Magiging kabalo siya kapilido. Ito. Siya. Oh, di ba? May siya kaila si mo. Luya, oy. Laki. Gosh, wabi. Straight daw. Straight daw. Yan dito. Sina. Saban. Na magilis mo mi ako. Sa dito ah. So nanami diri karon sa balay nila Hannah, which is kana. So ang plano namo karon ni Chammer kay dili mi magpahalata nga lalaki mi sa iyahang mama. Kay basig alaan do ka uyab. Yes. Ito. So dapat magbinayo ta karon. Kung unsay treat na mo ay trato nam sa akong kagalingon ron ay ninyo ibasya ka basta inyo bayot na mi anana. Video na ta. Video na vlog ta. So sige, mauna ni dapat maging successful ang ato ang mission to be success in Jesus name. Amen. Amen. Let's go. Transition. Banning. Posing. Sige, let's go. Kana. Good. Post it eh. Okay na. Okay na si mo vlog. Yan na si mo vlog.
Hey, so karon human na mag-shoot. Ay, No? ay, ay, ay. Human na yun mag-shoot. Kauban si Hana. Mao na mong Hey, subject. friend. New friend. And karon kay human na mag-shoot og ang gawas sa diri sa Esmeralda. Ha? I can't vlog today Nga naman, nga naman. because my camera is full. Ah, GG ka. My SD card. Pagpalit na. So, karon kay manggawas na mi og napa mi isa ka meet up si Nalin. Shout out to Nalin. Pakita na ka sa mua. Talaga no me. Tuyo lang mo dahil. Oh, sige, sige, sige. So, goodbye and the kids lang on niya. Bye-bye! Ay, te! Ikaw ba? Sipat kay ka ba? So, naanami diri sa yang, ano, sa spot sa yang ate, pero dili to magpahalatag mayo kay ang guard diri pa dili to pag ng video na turong bala kita sa baba. Bisa Luis Charles, tingnan daw siya sa bagong cellphone. Palitay daw siya. Charles, tingnan. Ano niya, focus eh. Oh, nagbasa itaw ng kamot guys. Basa yung tao. Kuya ni mo. Para siya sa cellphone. Cellphone ba? Isang dalaga Pilipina. Dalaga Pilipina. Patay dugaya, maabot ani madam ay. Ala re. Kung mata guys. Ano problema men? Ano problema men? So nagsabay namin tulo. Eh ganyan kami. Kagahapon pa kami nagpaabot. Kagahapon pa kami Kagahapon pa kami nagpaabot sa yahan diri sa Robinson. Sa mahigit 1 hour and 30 minutes. And naog sa tanong kay na. Sa pinalin guys. Pakay ka naman sa vlog today. Sure lang. So karon kay mag-shoot may magora mi na mag-shoot ka ganiya dito kay ano dito kay Ana. So naog sa mi karon. So dito magbalata diri sa mga guard kay Love sige samahan ta. Kam ta madulong. Sip ka palayo maulo mangka. Tulo ka dili. Awa ha. Pero total ka ba niya? Ay mga vloggers. Sana all vloggers. Ay ay. Ay. Isa dai ko. Matulog na punta Jarb. Jarb, mag-shoot mi Jarb. Mag-shoot mi photos. Shoot mi photos. Kaparting lot. Kuni jay. Tawo na pud ano diri aga? Tawo na pud ka. Sama, diri sa para tapat mag-vlog ka na lang oh. So what's up? Ha? Uloy. Amigo ra nako. Ha? Niya ta matubig. Uli. Pag paabot na sa mong vlog, edit pa. Ako ah. Nako yung question sa iyo ha. But you need to answer it. Sige daw. Pakitain daw. Kuya bundat ani ha. Sige daw, sama na. Unsa mas the best? Mahal kita o I love you? Sama na mo ta na ba? I love you. Ah. Bayuta oy. Ay, mawa na ko diri bay, mamulo ko bay. Buwis.